Mga Salmo 11. Ang Ginoo mao ang akong dalangpanan. Musa nganong moingon man kamo kanako? Lupad ngadto sa kabukiran sama sa usa ka langgam, kay giandam na sa mga dawtan ang ilang pana, o gitaod na nila ang udyong aron ipana sa mga maayong tao diha sa ngitngit. Unsa may mahimo sa mga maayong tao kung mapukan na ang tanan? Ang Ginoo anaa sa iyang balaang templo, at tuwa sa langit ang iyang trono. Makita niya ang tanang tao ug nasayod siya sa ilang binuhatan. Sulayan sa Ginoo ang mga matarong ug ang mga daotan, ug kasilagan niya ang gusto kasamo. Paulanan niya baga ug asupre ang mga daotan, ug silutan niya sila sa makapaso nga hangin. Matarong ang Ginoo, malipay siya sa mga buhat nga matarong, ug ang nagbuhat niini magpabilin diha sa iyang presensya.